Ang pagkamatay ni Jesus. Mateo Kapitulo 27, 45-56. Gikan sa alas 12 sa udto, mingit-ngit ang kalibutan sulod sa tulo ka oras. Pagka alas 3 sa hapon misinggit si Jesus sa makusog, Eli, Eli, lema sabachthani. Nga ang buot ipasabat, Diyos ko, nganong gipasagdan mo ako? Ang uban nga nagtindog didto nga nakadungog sa iyang pagsinggit mingon, gitawag niya si Elias. May asa ka tawo didto nga midagan ug mikuha og espongha. Gituslab niya kini sa aslam nga binuog gibutang niya sa tumoy sa kahoy ug gipataas ngadto sa babo ni Jesus aron iyang masapsep. Apan ang uban mingon pasagdi siya. Tan-awan nato kon moabot ba si Elias aron sa pagluwas kanya. Misinggit pag-usab si Jesus sa makusog ug diha-diha nabugto ang iyang gininhawa. Sa mauasab nga oras, napikas ang tabil sulod sa templo sa Jerusalem gikan sa ibabaw paubos. Milinag, ug ang mga bato nga buak, bisan ang mga lubnganan nga abri. Daghang patay nga katohan sa Dios ang nangabanho. Human mabanho si Jesus, nanggawas sila sa ilang mga lubnganan ug nangadto sila sa balaod nga syudad sa Jerusalem ug daghan nga mga tawo ang nakakita kanila. Ang kapitan ug ang iyang kauban nga mga sundalo nga nagbantay kang Jesus na hadlok gayud sa dihang nabati nila ang paglinog ug sa dihang nakita nila ang nahitabo. Mingon sila, tinuod gayud diay nga anak siya sa Dios. Didto sa layo danay daghang mga babay nga nang lantaw sa nahitabo. Kini sila ang nagsunod ug nagatiman kang Jesus gikan pa sa Galilea. Kauban nila si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose, ug ang asawa ni Zebed.